Mayong adlaw, katawan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahupungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko na ni Kristo adlaw karon nga Sabado, Nobyembre 29, tuig 2025 ug Sabado kita diha sa katapusan nga semana sa ordinaryong panahon diha sa liturhikanhong kalendaryo sa atoang simbahan. Sa ato pa mga igsoon ug mga adlaw Nobyembre 30, kita mosulod na sa unang Domingo sa Adbyento diin pagadagkutan ang unang kandila sa Adbyento, color violet. Kay kini mao man ang kanabitang pagsugod sa unang Domingo sa lain nga kalendaryo ug mosulod kita sa panahon sa Adbyento diin andamon ang kaugalingon alang sa pagkatawo sa atong Ginoo. Ug ining adlaw nga Sabado mga igsuon, akong pagtimbaya gayod sa tanan nga naminaw karon, sila nga naka-tune in sa AM 657 ug sa FM 100.7 ug sila usab nga nagalantaw diha sa FB Live sa DXDD. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nato nga mga benefactors nga nagpaambit gayud sila sa mga panalangin nga ilang nadawat gikan sa Ginoo bunga usab sa ilang pagpaningkamot nga ila kining gipaambit dinhi sa tuang tulumanon ang pagpamalandong sa matag adlaw. Daghan kayong salamat sa ato ang mga benefactors. Ako di usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga magtutudlo, iliban na gayud sila nga mga magtutudlo both in public and in private dinhi sa lungsod sa Bonifacio sa district East o sa District West. Tungod kay kagapong adlaw, Nobyembre 28, gipahigayon man ang ilaang kasulugan sa Teachers Night nga gitambungan sa tanan nga mga magtutudlo diha sa public ug usab apil na usab diha sa private. Busa sa tanan nga mga magtutudlo, congratulations and thank you for your service. Thank you for your dedication. Ilib na kayo diha sa pagtudlo sa mga kabataan. And thank you, most of all, thank you sa inyong sakripisyo alang sa inyong pamilya, alang sa inyong mga anak, alang usab sa kaugmaon sa mga kabataan nga inyo ang gitudluan. Thank you mga teachers, sa tanan nga mga teachers sa ilabi na usab sa Archdiocesan Commission on Education and apil na usab diri sa special gayud dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Ngayong suon, dining adlaw nga Sabado, arita sa atong Ebanghelyo. Nga atong pagkatluon sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka, mahitungod ni ining kinabuhi kay tingali unyag hikalitan kamo ni adtong adlaw. Kay moabot kini sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka lit-ag. Busa pagbantay gayud kamo ug pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanang mga panghitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon, kuya ni Kristo, at niining adlaw nga Sabado, ang atong Ebanghelyo, atong gikutlo, sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 21, unya, versikulo 34 hangtod sa 36. Diin kita gihapon mapadayunon nga namalandong mahitungod sa katapusan sa kalibutan. Sanglit, mamani karong simanaha, anaaman kita sa katapusang simana sa laing sa kalendaryo sa simbahan, busa ang atong mga pagbasa naghisgot gayud sa katapusan. O niining katapusan nga gisgutan sa ato ang mga pagbasa sa atong mga ebanghelyo nining simanaha, kita gayud gipahinumduman nga ang tanan ay utlanan. Busa niining mga utlanan, labi na gayud diha sa kalibutan, kinahanglan gid tang mangandam. Tungod kay mobalik man gayud ang Ginoo.
ug sa iyang pagbalik kita gipahinumduman nga kita mangandam. Ug sa atong ebanghelyo karon ang pagpangandam nga gusto nga itudlo kanato magayod ang kaning pagpalawom sa ato ang pag-ampo. Prayer gyud is the best way to prepare ourselves kay diha manggod sa pag-ampo ato manggod nga gi-align ang atong hunahuna ngadto sa hunahuna sa Ginoo. Sa atong mga pag-ampo ato usab nga sa atong mga prayers wala lang nato gisugid sa Ginoo ang ato ang mga panginahanglan, but much more the more that we pray, the more that we are bitong one heart with God sa mga butang nga gusto niyang mahitabo sa atong kinabuhi. Mo ba na nga ang gitudlo nga pag-ampo ni Kristo sa tuwa no, kani bitaong the Lord's Prayer no, may your kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Matuman ang imong kabubuton diha sa langit, maingon sa yuta. No? Thy will be done on earth, diri sa kalibutan, maingon sa langit. Why? Because that is the aim of prayer. Nga ang atong bitong hunahuna, ma-align gayud sa hunahuna sa Ginoo. Mao nang sa atong pag-ampo, it is not about changing the mind of God. No? In our prayer, we are not to change the mind of God. Rather, we change our mind so that it might be patterned to the mind of God. And mo na sa ato ang mga pagbasa karon, labi na gyud sa atong ebanghelyo nga atong gibasa no. One of the ways nga to prepare ourselves for the coming of Christ, for the end of the world is through prayer. Kay kung lig-on ang atong pag-ampo, then ang atong kinabuhi in line gayud sa unsay gibuhat. Ang atong kinabuhi in line gayud siya sa unsay gustong mahitabo sa Dios sa atong kinabuhi. And when the Son of Man comes, muna nga kita gayud makaingon, mabuhat nato unsay giingon sa ebanghelyo, nga kita makatindog atubangan sa anak sa tawo. Why? Tungod kay ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, patterned naman siya sa unsay kabubuton sa ato ang langitnong Amahan. Busa mangigsoon nining adlaw nga Sabado, ang challenge gayud sa tuwa is let us be faithful in our prayer, no? Let us be persevering in our prayer. We pray to God nga hinaot unta kita makatindog diya sa panahon nga mubalik ang Ginoo. Hinaot nga kita gayud hukman after sa judgment nga ipahiagom sa tuwa, then kita ang ato ang pundok, katong yung pundok nga anaa ang presensya sa Dios. Mo na nga kiniining mga panahon na mga igsuon sa atong pagpangandam, mga matapos na ang tuig. And as we begin with another season, no, with another year, diya sa season of Advent, we are reminded nga mag-ampo tungod aron nga kita mahimong andam sa panahon sa pagbalik sa Dios. Kay sama sa giingon sa ebanghelyo, wa gyud nasayod nya moabot usama sa kalitag. So it's better to be prepared unya moabot siya mientras nga dili kita andam unya moabot ang maong panahon. Kay diba sa ebanghelyo ingon nga nagpadayon og inom, nagpadayon og kaon, unya nakalitan sa adlaw nga moabot na ang Ginoo sa adlaw sa katapusan, dili preparado so unsa may mahiaguman. Kung dili preparado, lisod kaayo. Kung susama ra guna kung naamoy mga bisita unya dili mo preparado, makuyaw-kuyawan, makurat-kuratan, maratol-ratol na noon. Mientras preparado, na may mga tense, na may mga kanabitang nalian po nga buhaton, pero kay bulo na kaunsay buhaton. Nga naman, kay preparado man. Para guna kung mo take og exam, no? Kung mo take og exam nga preparado ka, wala ka kabulo sa questions pero kabulo ka sa unsay kay naa man mga pointers, no? So mao gini amo gawas. All of the questions will be taken from these things, no? Kaning pointers nga gihatag. Pero wala ka kabalo unsa gid ang specific nga questions. Pero prepared man ka, nagtuon man ka, imo magitun-an kining pointers nga gihatag. And so, during the day of the exam, naamag ang mga pressure nga mao ni mao na, pero less gid sa kaayo. Why? Because you are prepared. Mo paglingkod ito, pag-answer nimo, kay baro na kaunsa itubag nimo. Naasa ko mga butang nga malimtan, pero generally makatubag yun ka. Why?
because you are prepared. Mientras mo tay kag exam, mulingkod ka dito sa class sa bangko sud ka sa classroom, mulingkod ka sa bangko, wa ka nakapangandam, wa ka kabasa, wa ka nangandam, wa ka nagtuon. Ay kuy naog imo ang i-matching type ng multiple choices. Yan, dili man natin ng multiple choices na may mga identification, na may mga enumeration, na po yung mga essay. Don't tell me ang essay imong butangan og reflection, nalisod kayo mga igsoon, no? So, kana siya, no? Mga bitaw, mga concrete nga mga ehemplo nga nagtudlo ka nato unsa gid kanindot ang pagpangandam. Unya, sa ebanghelyo karon, ang gitudlo nga one of the ways sa pagpangandam is through prayer. Because in prayer, we open our heart to God and we allow God to not to control us, kaya dili mata pwede i-control sa Ginoo, and God will not do that because God respects our freedom, but we open our hearts and to let God reside on it so that ang atong pagkinabuhi sigon gayud sa kabubuton sa Dios. Thy will be done on earth as it is in heaven. Kay kung ang atong kinabuhi sigon sa kabubuton sa Dios, then sa pag-abot sa adlaw sa anak sa tawo nga siya mobalik, andam kita o kita gayud makatindog diha sa iyaang atubangan. Kung igsuon, pray. Because in prayer, we prepare ourselves. We align our minds and our hearts to that of God. So that when the time of man comes, we will be able to face Him joyfully because we are prepared. Matud akong tapuson kini nga pagmamalandong diha sa usa ka maxim nga siguro nakadungog na mo niini from me or from other persons dira sa ilang mga gipang sharing nga kana bitaw when we fail to prepare ourselves, then we prepare ourselves to fail. Or the failure to prepare ourselves is a preparation to fail. Kung kita mapakya sa atong pagpangandam sa atong kagalingon, then atong giandam nga atong kagalingon aron mapakyas. Ngigsuon ang maayong balita nga mao ang pulong ni Hesus angay ginatong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya muhatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Usbon ako, salamat kayo sa panahon kamo naminaw. Salamat kayo sa higayon nga inyong gihatag aron sa aron nga ubanan ako sa pagpaminaw o pamalandong sa pulong sa Ginoo diha sa ebanghelyo. Ngigsuon uban sa pangiliya sa atong mahal nga inahan kay sangpit natong mga misamis nga berhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mag-amping ug ki Dios siempre bendiga.